Wala pa tao di sa kayo. Lala. Murag skateboard gisakyan oy. What's up mga kabay? Welcome back sa mong YouTube channel nga Niti Polanos. Kanong adlaw mga kabay kay pamilay mabuhat race ball kay si Juan. Nya. Suba mga kabay na gabaha. Wala color Milo. Mga kabay kay agamong si among amigo na si Kabay Banen ingon to na patabang sa iyang basak turtol. So wala mo kay baba mi. Tabangan mga kabay kay mga amigo man me. Oy pud. Ya, mga kabay kabantay mo kamerang duha na. Tuas si Kabay Iris tuas pasak. Mga tuon karon tuas siya dito. Ning una na siya, daag duha. Wa diha kay busy sila, na sila lagi pang kuan buhat. Importante nga lakaw nila. Ya, mga kabay tara dito magdugay. Na mga kabay, ila ko nung pandarag turtol. Mga kabay, pag turtol ha. Ako kami sa pagkuhan, kahit galing. Panay may expert. Pupunta. Ang kabay! Ala. Mga kabay, sa una kabay, si Jay nagturtle sa Swan. Chocolate Hills, mo nang anad. Anad na siya. Mo na nagturtle Chocolate Hills. Oh, nana pa do? Oh, lubag. Ginagawa mo. Tanaw mga kabay oh, naglisod no? Looy lang po na. Ang kamot siya mga kabay kay kuhan. Kupre raman me. I believe I can. Ginagawa mo. Medyo ni panuon ng gabi kay magawas ng mga baki. Dahil hang bullfrog na ni mga kabay, mga unjang gabi gawas ng mga baki. Kana si kuana Abay Samuel. Ladies and gentlemen. Na nag-practice of gymnast. Wala girapido dito sa ulas kuan. Ijarang gibakbak. Kuan-kuan na nila. Gilik-ilik ka sa kuala. Wa kaigo. Kaigo. Boy tumbling na. Ala, sakay na. Sakay apa gawin? Aka padong. Aka padong oy. Padong daw. Ala. Alag bata ni sakay. Wala pa tao di sa kayo. Lala. Murag skateboard gisakyan oy. Kada ko do na. May ilak pa dong di pasak dyan. Mga gipasak kayo siyang pakpak. May ilak pa rin di pasak dyan. Murag bata ba na? Kada ko do pasak doon. Dikit suma. Ganong may ilak pa rin ka pasak dyan. Sa may experience mo, murag Fortuner.
tagi ka pasak dyan. Adi ana. Tortola giugasan kay init ko no, init igang. Giugasan. La. Giugasan. La. La, liko. Doy. Giugasan ni Joey ha. Karang madalisin siya, takpa. Taas po siya nagbuhok. Anong masasabi mo, Abay Samuel? Lami, kada mo biyahe-biyahe rito, baburan. Kanang mura kag tourist spot. Weda cup? Kuha checkpoint to At si checkpoint ay. Oh no, nagkalisin siya. Mga bobo! Kulurop. 1 hour later. So, maor to mga kabay. Nagumana na magturtol. Dali ra kado. Dali ra da. Ha? Oras sa oras. Para isang oras mga kabay niya. Bilib ko abay Ryan kay. Tara. Ikaw dyan, kaya nihilak. Hindi pa sakit dyan. Maor to mga kabay. Dagang salamat sa inyong pagtanaw sa video. Yo, nakita ta next video mga kabay. Baligog, like, share, ug subscribe. Ug i-hit ang notification bell. Nyani kina boys, probinsyano. Lalim. Di lalim ko na mga kabay. Ingat to si Tagidas Basak. Kani kaning nabo na pamilyado na. May anak 30. So mara to mga kabay. Bye bye, stay safe, God bless.